ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Karon gisaulog sa simbahan ang pista sa mga santos. Managsuo ni sila si San Cirilo o sa Kamunghi ug si San Metodio Obispo. Nagtinabangay ni sila para pag-promote og kahiusahan sa simbahan, labi na gyud sa eastern part o ang western part sa atong simbahan, pinaagi sa ilang paghimo og translation sa Bible na masabtan dito sa mga European countries o morning nakapalambo sila sa tinuhuang Katoliko dito sa European countries. O adunay mga alphabet o mga liturgical nga mga books nga ilang gipangsuat nga masabtan sa lain-laing pinulungan. Kini usa ka paningkamot nga magkasinabtanay ang tanang tao sa tibuok kalibutan kay mao kini ang misyon sa simbahan. Atong iampo ang atong mga leaders nga padayon unta sa paghiusas katawhan, labi na gyud sa pagtinabangay o pag-alagaray sa Dios nung paagi. Ang ato sang mga benefactors and donors sa tibuok kalibutan nga nagtabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit ani mga slots, nakighiusa sila sa atong mga proyekto o mga problema. Atong iampo nga tagaan usab sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa mga igsuon, San Cirilo ug San Metodio, imong gibanwagan sa kahayag sa Ebanghelyo ang mga Islabo. Itugot nga sa kinasingkasing makasabot unta kami sa imong mga pagtulunan, himua nga kaming imong katawhan magkahiusa diha sa tinuod nga pagtuo ug sa matarong nga pagbansay niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Og nakaingon si Jeroboam sa iyang kaugalingon, lagmit ang gingharian mahibalik sa panimalay ni David, kun ang katawhan magpadayon pag-adto sa Jerusalem, aron paghalad og mga mananap didto sa templo sa Ginoo, kining mga tawhana mobalik na usab sa ilang agalon nga si Roboam, ang hari sa Huda, ug patyon nila ako. Busa nakahukom siya paghimo og duha ka natimbaka nga bulawan. Unya giingnan niya ang katawhan, ayaw na kamo paghago-hago og adto sa Jerusalem, kay ania may inyo mga Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Ang usa niini gipahimutang niya didto sa Betel
samtang ang usa didto sa dan. O kining butanga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala, kay miadto man sila aron pagsimba sa nating baka nga bulawan nga didto sa Betel, ug ang uban misimba usab didto sa dan. Naghimo usab siyag mga halaran didto sa mga bungtod, ug nagtudlog mga pari gikan sa tanang katawhan nga dili mga Levita. Og si Jeroboam naghimog pangilin sa ikanapulog 5 ka adlaw sa ikawalong bulan sama sa pangilin nga gihimo didto sa Huda. Og naghalad siyag mga mananap didto sa halaran sa Betel alang sa Dios nga nating baka nga iyang gihimo. Og gipahimutang niya didto sa Betel ang mga pari. Apan si Jeroboam wala muhunong sa iyang daotang buhat, kundili nagtudlo na usab siyang mga pari gikan sa katawhan alang sa mga halaran nga didto sa kabungturan. Ang bisan kinsa nga buot mahimong pari iyang giordinahan pagkapari, og kining butanga nakaangin sa panimalay ni Jeroboam sa pagpakasala, busa gilaglag kini hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Kami nakasala, kami ug ang among mga amahan. Nakahimo kami og kasalanan, nakabuhat kami og sayop. Ang among mga amahan didto sa Ehipto, wala magpalandong sa imong mga buhat nga katingalahan. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Naghimo sila og baka didto sa Horeb, o gisimba nila ang usa ka larawan sa tinunaw nga bulawan. Gibaylo nila ang ilang himaya sa larawan sa baka nga nagakaon og balili. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Nahikalimot sila sa Dios nga nagaluwas kanila, nga naghimog dagkong mga buhat didto sa Ehipto. Katingalahang mga buhat didto sa yuta sa Ham, makalilisang nga mga butang didto sa dagat nga pula. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod.
kaninyo. nausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay may laing dakong panon sa mga tao nga nagkatapok. Sa dihang wala na sila'y pagkaon, gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinun-an o giingna niya. Naluoy ako ni ining mga tawhana, may tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan, kay ang uban kanila layo rabaog gigikanan. Nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an, asa man kita mukuha ug pan dinhi niining awaaw nga dapit nga arang ikapakaon niining mga tawhana. Pila ba ka buok ang inyong pan? Nangutana si Jesus kanila. 7, mitubag sila. Unya, gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao, gikuha niya ang 7 ka pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Human niini, gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinun-an, sila may pipila usab kagagmayng isda og si Jesus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pag-apod-apod niini sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog, mga 4,000 sila. Ang salin nga nahipos sa mga tinun-an 7 ka bukag. Unya, gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagpakaon sa mga gigutom, dili yod mahimo, kundili iagi ni Kristo. Munay atong hinumduman. Lingi ay mong tupad, ing na nagpakaon kas gigutom. O kita-kita lang, mao'y saligan, di gid ta kapakaon sa gigutom. Bisan pagdaghan kay tagpagkaon, bisan pagdaghan kay tagkwarta, maglisod gid tagpakaon sa gigutom. Karon ang kalibutan, purting daghan nagkwarta. Ang net worth sa kalibutan, purti nagyong dako tungod aning ato mga industries, mga modern na business industries. Pero pagkadaghanas gigutom, millions ang mga gipanggutom sa kalibutan na ang uban gani galisod nagkaon. Ngano man tungod kay ang Ginoo wa giapil diha sa mga business industries o sa mga pagpalambo nato sa atong ekonomiya. Wa na apil ang Ginoo ba? Mao bitaw nga diri sa atong ebanghelyo ni ingon si Jesus gipanggutom naman ning mga tawhana niya og ato sa ning papulion makuyapan po di diasdan ato ning pakanon niya kay mga 4,000 gud to mga tawhana unya ang ilang pagkaon 7 ra ka pan. Be, kamo kuno be. Makapakaon ng 7 ka bukpan sa 4,000 ka tao. Tubag.
Mayo. Kanang slot, makatukod ka na og simbahan, makatukod ng mga building, kanang tag 100 pesos. Taka, alam mo, di nakatukod eh. 100 pesos, makatukod ka nag-building. Di mangitingali ka kaabot ang nagpliti para palit ngadto. Pero, og iagi natos Ginoo, makatukod. Og unsa may paagi nga maagi natos Ginoo, ihatag sa community, ihatag sa pangulo sa community. Nga dinhi sa atong parokya, kinsa may pangulo dinhi? Kinsa? Father Siano. Ihatag ni Father Siano aron magsigi kog pasalamat sa Ginoo. Salamat Ginoo, nahalina na sad mig salat. Salamat Ginoo. Ana, unya apod-apod ay na nato sa atong panginahanglan. Mao ni ron nga nag-anam tag ka-improve dinhi. Mao sa gibuhat ni Hesus. Ang 7 ka paan giagi ngadto niya hasta katong pila ka buk isda. Nya nagpasalamat siya sa Dios. Paghuman, wa siya mohunong diha. Wa niya gisud siyang bulsa. Unsa man? Gipikas-pikas o giapod-apod ngadto sa mga tao. Nakakaon ba ang mga tao? Nakakaon. Nabusog ba? Matod pa sa Ebanghelyo, nabusog. O doon na pag-sobra nga 7 ka bukag nga paan og isda. Nasubrahan pa. Mao na mga igsuon, why jutay, why daghan nga grasya nga dili makatagbaw sa tanang tao basta iagi natos Ginoo. Karon ang ato dinhing Pilipinas nag-antos tag maayo nganuman ang atong mga kwarta wa mo agis Ginoo, ni agis bulsa sa mga hakog nga mga politiko. Millions, even billions and trillions tua nasango sa ilang bulsa. Gani daghan na nila ang mitug-an nga ilag yung gi-kickback ang mga budget nato. Malita-malita ang kwarta nga gideliver ngadto sa mga politiko nga mga kawatan o mga hakog. Wa ra bagyo mangangkon purti ra ba ka self-righteous gyud nila. Awa pagoy na priso karong politisyan ang napriso ang kadtong mga mayukmok, ang mga vloggers, ang mga tawag natog mga whistleblower, maoy makuan, maoy mapriso, pero ang mga gitumbo, wow, mura sila Ginoo. Mao na iampo nato ug puy-an nato ang gipuy-an sa mga santos sama ni San Cirilo ug San Metodio. Ang ilang pagkamanagsuon wa mohunong des ilang balay nga moingon sila, kita ra gyud mag-atimanay, kita ra gyud maghiusa. Mao man ginay ato, mao man sa niro mga politisyan, para ni sa akong pamilya, para ni sa among partido, para ni namo. Ila ra gyud ba? Ang gibuhat ni San Cirilo ug San Metodio, migawas sila sa ilang Pinoyanan ug sa ilang nasod gani, ug nagtukod sila mga communities ug mga kalihukan nga makapahiusa sa tanang mga katawhan. Ang kadtong di kasabot sa atong Latin nga pinulungan sa simbahan, nag-translate sila mga Bible o mga bisan gani alphabet aron itudlo sa mga taong wa kadungog sa atong mensahe aron magkahiusa. Naningkamot sila para sa tanan, para gyud sa tanan. Gilingi imong tupad ing na-apil ko sa imong budget. Ing na ba imong tupad ing nagi-apil ko nimo sa imong budget. Mo bitaw na dinhi kanang atong balaod nga palit gyud slot. O bisan kanang atong balaod dinhi sud sa misa nga kun ang imong anak magsaba-saba ang bata asa man dadon adtos gawas ngano man aron magkahiusa ta.
dinhi sa sulod. Ug ang bata sad di sad siya mapurhisyo nga magsigig siyagit, sigig limbag-limbag. Ayaw ipamugos dire. Ngano man, kag imo nang ipamugos, ikaw nga nagdaan ng bataa, di nakaka-concentrate sa misa, magsigi na lang kag atiman. Nya ang imo sang tupad, kada hingi-hingi sa bata, magsigi sa samok yan, samok yan. Nasa na, ang naasa sa imong luyo, magsigi sa yun, sa ni siya batang, samok ka na. Wala, ang imong palibot, di na nakakonsentrate, di ba? Nya isip imong generosity, ngadtos community, dadangad to. Kaya ang bata sad malipay, nag-imong dadon ngadtos gawas, kaya di gud siya relax dire. Adto siya muhilak, adto siya mudagan, adto siya mukatawa, adto siya makig-istorya nimo, dili dinhi magtabi mo. Inana na siya. Mo na hinaut makasabot unta taani nga wa ta manghingilin og bata. Gihatag lang nato unsay angay para sa bata ug unsa say angay sa atong formal worship. Mo na ingos Kristo ihatag ni Cesar, ang iya ni Cesar ihatag sa Ginoo, ang iyas Ginoo. Mausad na ang atong pagpaambit sa atong mga grasya. Ayaw tan-awa kanunay ang imong kaugalingon, tan-awa ang community. Karon bitaw, agabi gamiting mi ni tan-aw mis atong panginahanglan. Diri lang sa aspito sa choir, nakahukumi maghimo tag grand choir. Kaya tagsa-tagsa ra maning atong choir. Pag ingon gyud nako, magtukod tag grand choir para karong Lenten season ug sa uban pa nato mga services gikan karon naadayon ni tug-an, naadayon ni react. Ay sus pader giswaya na di gyud mga pil. Saan paghimo grand choir nga di man mga pil. Nako kinsa may di mo apil? Sila. Nako kamo, amo apil. Nako kinsa may di mo apil? Sila. Sila. Nako kamo ni adin mo apil mo, mo apil. Nya ga-represent naman mo sa daghang choir, mga apil mo, mga apil. Di majority naman mo ni adin himuon tani nga palisiya. Ang choir nga dili mo apil, atong taktakon gikan sa pagka-choir dinhi sa atong parokya. Ug mao na nay among naagrihan. Ang choir group nga dili mo apil sa grand choir, taktakon. Zaman, okay na dili. Kusga. Sige, i-apply sa nato sa slot. Ang parishioner nga dili mo palit og slot, kusga. Taktakon. Taktakon gikan sa listahan sa Ginoo katong gitawag og libros kinabuhi. Ngano man daw na siya. Kanang 100 pesos di ka kapalit, daw ka. Sa usa ka semana or usa ka buwan di gyud ka kapalit anang 100 pesos daw ka. Bisan gani estudyante makapalit ana. Kanang estudyante wa man ginay kwarta. Ingnon ta man way kwarta, pero makapalit og slot. Unsaon man magsakripisyo ang estudyante. Una, dili siya mo snacks. Ang iyang mga snacks iyang tigomon. Ikaduha, di siya musakay anang mga motor o kanang mga kuan diha, e-bike. Maglakaw lang siya gikas balay ngadto sa eskwelahan. Tapos una lakaw ganig upat ngadto sa 6 ka kilometro. Ka-graduate man. Honor pa. Okay, samtang maglakaw ko, magsige man kog tuon, magsige man kog memorize sa among leksyon. Igo-igong abot sa balay, gamay na lagpunanan. Dito sa balay, ang ako sang suga, kandila. Ang sudan, luyag asin kasagaran. Og marang-arangan og budget. Katong sitsaron nga lignin. Katong bitang sa kaplastik. Tunlob og suka, kanon. Kaon sa daan ang ginaling bato nga mais, nga hait, raba kayong mabahaw ng samad sa itong liog. Labi na katong numero 12. Manghod lang jutay sa hilawan. Pasti lang sakita ladokon pero sige lang yun. Antos. Nya, di ka nakatigom. Pila maroy plitis e-bike be or sa motor. Jis? 20. Nya, magsige kag lakaw, unom ka adlaw, lakaw ka. Pila man na times
20. Pila? 20 times 6. Uno kay duhaman day kaduhaman. O di 40. Nya times 6. 240. Sa imo palang paglakaw-lakaw makapalit na kag slot at least duha ka slots. Lakaw-lakaw lang. Nya kinahanglan pa din na nga moingon ka wa koy kwarta. Labaw na gimong kasigig inom og red horse. Di na ka mo inom og red horse. Tigo mo nimo ang budget ipalit nimo og slot. Pangkadaghana nimo mapalit. Labaw na gimong mga sugarol og manok. Panglabay mo ginan yung tag 100, tag 500, tag 1,000 adto sa surwidahan usahay. Kusog kay mo nito mo syagit-syagit ujis digin mo slagit uslat. Ana on dato. Tanawa unsa na rin hitabo sa atong slot, di ba jute ra kay halin. Ang atong grace, God's reward and complete elation 174,695 na ang atong halin. Napay, dako pa kayo ni 525,305 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Kung kamong tanang naminaw mo, palit lang mo usa ka slot kada semana ani, sunod buwan, gamay na lang ni hibilin ani. Nya kaning atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para din sa atong parokya. 98,402 ka slots na. Part 1 pa niya. Nya napay 1,598 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. O kitang tanan, bisag kita lang taga Compostela, mamalit tarong usa ka slot karong adlaw. Aka ni ugma horot na ni. Di ba? 1,598 na lang. 100 pesos per slot. Ay lingya imong tupad ina. Hotdon ko na unya. Ina. Ina hotdon anak kog palit. Pila na lang ko ng 1,598. Di ba? Wag yun malipay. Nya ang atong DPR 57 gyapon kabalay ang atong makaya. Nya na ay 34,800 na ang atong slots. Tag 75,000 na di ay ang atong budget karon. Mo na ginay atong the best budget para sa kada balay. Nanay CR, no? Ato niya nang ipakita ugma og pila na sad kabalay ang atong nahimo. So pakpakan nato ang namalit og slots. Congratulations. Mao ni siya ang nakanindot kung iagi nato sa Dios nung pamaagi. Kana bang ang atong ginagmay og dinagko nga mga bahandi atong ihatag sa community. Kay ang community, labi na ang simbahan, mao man ni ang imahin o presensya ni Kristo. Usa man ta kalawas ni Kristo. Mao bitaw nga ang ato mga government officials naagi na sila'y mandato nga ang tanan nga mga taxes, ginagmay mga taxes o dinagko nga mga taxes sa katawhan, dadon gina ngadtos panudlanan sa gobyerno unya ibalik sa katawhan, dili dadon sa panudlanan sa gobyerno og kawaton dayon. Kanindot unta kung mahimong Diosnon ang atong mga leaders, mahimong nasod-centered ang atong mga political leaders nga mga elected ug appointed. Na karon baliko na sa dinako ang pag-agda ninyo pagpamalandong. Hapit naman yung 2028 mag-eleksyon man tag national election. Atong pamalandongan kinsa man ani ro mga baniog kay mga grupo, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, kinsa ka nila ang dunay gugma nga ang kwarta sa nasod gamiton gyud para sa nasod. Dili tingali in perfect way, pero at least mabati nato ba nga duna sila gibuhat para sa nasod, dili para sa ilang bulsa. Kinsa man nila ang wa gyud magpadato sa ilang kaugalingon, ilang gipadato og naningkamot pagpadato para sa atong katawhan, atong nasod. Ato ng pamalandungan,
Di na lang taan ng loyal, kanang loyalist, ayaw na. Ang ato, kinsa nila. Tingali na ipipilas Pinklawan, na ipipilas Duterte, na ipipilas mga Marcos Group. Atong panidan sila, gikan sa national position, hangtod sa barangay level kung moabot man dihang eleksyon. Ug usas akong timailhan sa mga tao nga nasod-centered, dili na magsigig pakita sa ilang naong diha sa mga proyekto. Ikaduha, dili na manghatag og kwarta panahos eleksyon. Ana. Kana lang usang duha. Ay lang nang magsigig simba kay daghan kay nila manimba ginagmaayo. Ay na lang nang magsigig suroy-suroy ana mga daan, panglamano ana mga bulingog kamot kay mao gyud nay ilang style. Kanang dili magsigig publish ilang naong panahos ilang proyekto o kanang dili manghatag og kwarta panahon sa eleksyon, kana dakong possibility nasod-centered na dili bulsa-centered. Kamong mga buotan, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, diha sa mga milagro sa pagpakaon sa katawhan gipakita sa Ginoo ang iyang way sukod nga gahom ug gugma. Masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang among mga magbalantay, ilabi na si Papa Leo ug ang mga kaobispuhan, padayon nga mag-alima kanamo sa maayong mga pagtulunan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga sila nga nag-ugmad sa pagpakigbatok sa kagutom, magmalampuson diha sa ilang kahago, sa pagpakaon sa minilyong mga katawhan nga gipanggutom, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga sila nga gigutom kang Kristo, makakaplag sa usa ka Ginoo, diha sa usa ka pagtuo ug sa usa ka bunyag, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton, maamumahan, masuportahan ug mahatagag kahupayan sa ilang mga kabanayan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug bulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga matuohong mihalina, makadangat sa tunhayng kumbira didto sa Diosdong gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Makagagahom o mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pag-ampo, nagituboy nga na kanimo sa pangama sa mga santos, Cirilo ug Metodio, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O makagagahom nga Dios, kining mga sakripisyo sa imong katawhan nga among gihalad kanimo sa paghandom kanila ni San Cirilo o San Metodio, magdala unta nga ri kanamo sa mga gasa nga langitnon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista nila ni San Cirilo ug San Metodio sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. O ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you, please. Kordero sa Dios,
nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan tumulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, makalipay unta kanamo Ginoo ang makaluwas nga sakripisyo nga imong gidawat gikan sa altar niining pangilin sa mga santos San Cirilo ug San Metodio, matinguhaon sa imong mga hatag. Magahandom kami karon sa sinugdanan sa among pagtuo ug nagasangyaw sa imong kaayo diha sa imong mga santos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung kahiusa. Nya mahitabo ra ni kun ato gyung gamiton ang atong mga bahandi, mga pagkaon o kwarta alang gyud sa kaayuhan sa community, dili lang sa atong kaugalingon. So, salamatan nato pag-usab ang namalit natong mga slots
Iampo nato sila, nya kita sad padayon tang mamalit o mamaligyag slots ngadto sa uban para sa atong mga proyekto dinhi. Happy Valentine's Day ninyo. Hibong ko nga naamay na nagpuwa. Valentine's Day man deron. Niya birthday ron sa akong mama, si Valeriana. Ako lang siyang gihinumduman sa hilom. Dugay naman tong namatay, 2011, namatay na to siya. Ang iyag yung pangalan kay si Valentina. Niya kay nakakita man kuno siya sa salida nga naa kuno'y Valentina nga pulos bitin ang buhok. Giilisan ang iyangan og Valeriana. Mao nang ambot na langit baka tong bayana to. Amo lang sa tug nabuotan. Mga igsoon, Valentine's Day karon daghan kayo ang gipamaligya dihang mga buwak na special pagkahimo. Gahapon gitagaan ako og Valentine's heart sa ato mga parishioners. Gapaabot na lang ko sa Valentine's card gikas Madre o unsa baka dili unta na mo'y mahimong sentro nato, no? Ang sentro unta ang gugma para gyud sa tanan, sa kaluwasan sa tanan. Daghan sa drong mga batan-on o mga dili kay batan-on nga mangadtog mga motel o mga hotels. Fully booked kuno ron ang mga motels o mga hotels nga kuan tungod anang ilang sexual activities kay kunuhay mao na ilang expression sa love. Okay lang unta og kinasal na mo. Sige diya pagkutom mo mangluspad okay ra gyud. Pero luoy kaayo ang mga way kasal kay pulos gina sala. Pulos sala. Mo na iampo nato ron gabaha ron ang mga sala sa atong katilingban. Wa mo kay bawa na. Oh, naka-appeal sad mo ana sa una ang uban ninyo. Iampo nato. Sa atong Ash Wednesday, karong February 18, atong hinumduman, fasting and abstinence day na siya. Niya, og mangita mo kung sa explanation sa fasting and abstinence, i-search na las Google, kapoy nag-explain. O niya, kaning ang inyong mga lukay, og napamoy mga lukay nga nabinditahan last year, i-remit diri kay ato ng sunogon para sa ashes. Nga ang atong kaning mass wedding, July 18, 2026, 163 ang atong gitarget. Mga inya kog update sa FLA o pila na atong na-registered karon kay para mag-countdown ta o makaabot ba kita aning 163. So ang tanang nagpuyo-puyo, civilly married, ato giyong imbitaron. Karon maluwas sila. Karon sa diay, sugod sa provincial meet sa atong probinsya nya daay mga athletes nato gikan dinhi sa Compostela atong iampo sa no mga around 300 man tingin sila kabuok mo apil ngadto mga batan-on mga bata nato na may lang tang ilang paghimo sa ilang provincial meet manindog ta nindog naman deh. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. sa mensahe sa kaluwasan.